guys, maadong adlaw na tang tanan. So karong adlaw rin guys, adlaw Huwebes. Dar ka pagwapa mis nanay kay musimba mi. Tas nanay da. Kuya pag sa amin nanay kay side mirror. Nang lipstick. Ngayon sa ba na yun? Manggi. Padun ajuras nanay na. Ano sa arang si dun? Sakto ra maguna nay. Kay di makaingag kanunay mang lipstick. Sakang buhok, pakuha ng bingbing. Kay ning kuha ng pagkakulot, lain na dani ba og di ingani. Na may simbaris ang mga sityo puti. Wato na tanay sa oras day nay. Wa pa man lagi nilabay gubanay. Run out dari sa kadlaw. Blackout, brownout, kani bagadid. Hindi na, magsimba. Taong na bitaw ang simba, sila na ito sa kusina. Aja motor ta. Maduna ta. Ta. Prito po na. Ano ba kung sinog ba? May mutay naglagit eh. Muti yung mo dyan. Mura pag iray mo. Nga na ba? Nagkagubot sa has. Banagan? Mutuhan ka na. Adyo sa mo kawalan mawa na pud na. Daka bugit. Banak na mga isna, mga isma, banak ko na. Oh, mangis maya. Yelo mo Mura lagi kiring. Yelo niya buhon. Mga isma na ko ng hipon. Hipon, yelo mo na. Sige la ko na. Ah, manday dapat ako agispat. Isa maray agi. Pagbat di, pagbat. Natawag po. Ay, ang kamang sa kwan. Kagubot sa has. Pagbat na, wala ko rin siya. Dindagan din. Gay na butang ang ahos. Itong kamay mo ikuhit. Nay kalos lang sa likod ba? Nagkakalito sa lusutan sa likod. Dito, siminto. Bintana. Wato ho. Diha ganina. Bati beng kay basig mabinaji na pagka. Hello guys, Bitaw. lahat na mo. Tilawi og hinog na ba? Tamis baka ning ka ah. Ay, unsa Pikpik ka. Og mo iwik aw. Hala. Adyo na gyud ko ni patay mo sila na. tulo di ay kabuo. Hala di ka saka. Hali. Hinog na. Ha? Paano mo nasabi? Ana nakagugma ay nakita na. Bukan na nakita. Nakitaan ka rin sa bunga. Ay, nilik. Kuy malang ning kuan na. Ningliki. Kuha na lagi. Pikpika ba? Pikpika. Dili lagi na day, okay ra na. Di. Ako. Di lagi. Dali. Di lagi na. Kamis bitaw tama. Dili may nagahog sa nang kaapil po. Di lagi bing. Kaday. Bali, saka apa? Tutok ka. Ning latak lagi. Ano lutak na? Oo. Aw hinog. Hay lutak siya. Aw. Alang pusto ng isa. Duha man na. Dili ka na nang gamay. Sige, hapit na bing. Isa man na day. Sige. Klasihan na day. Saka pa oy. Humok, pikpika ko na bing. Anas imong gilingkuran ka mo tunog. Tuktok ka bing. Wait lang. Hinog na lagi kay nakita na ng bunga. Nakit. Mali man day. Mali magkagkuan oy porma. Nabali man ni siya. Atubang na mo. Sige. Oye, tanap. Sige, kana. Problema ginignaog. Kana. Pupo ka. Ala, oh. Hinog na? Lagubo na. Lagubo pagkaroon nignaog. Dapat ang ugan na. Kuha naman na. Kuhaan na. Saka. Kuha na day. Daog na nimo. Lubagar na. Ibagsak mabo. Si Manura ni kuha na.
Naana si Jada sa ibabaw. Adaw juga balik-balik ang sakay. Liso arbeng, og makaya nimo. Sige, liso Ipakuham ka. Tagubtob naman. Magubtob naman ah. Otro ako nag... Nilipas na lagi manang. Ala, mabugto ka rin na, day. Sige. Yes, son. Nabitaw James maghilot. Ay! Grabe! Dara magmama. James, daghan na. Daghan na tayo mamarites dani ron. Hindi mo sugot sinong aresto na yun. Marintiras nung aresto na mo. Sige Bing, lubag Bing. Nakita ni mo bunga dahil. Lagi ka nakita ng bunga. Kaya nga naman sa seryoso pagkadyo. Hala, hinog na, kinakitag bunga. Agliki di ay dang gibot pasabot. Napaday ni man. Dagdag ka muna, day. Has, nung ikagubtan kanina, karon nangka na pod. Hani na ka pa ni sunod. Hay sad. Abi, ako rabi. Ako sungkit. Na, manday sungkit. Bantay dia kay ma, kawitan nandiya ka. Ng bata, awa diya. Naog na. Naog na. Naog na nak. Bantay kamot ha. Kamot Bing. Awa diya, awa na. Wala. Kamot nimo. Wala man day na, galing. Hala, di na lagi ka naog. Pasak ka rin kay gupa. Di na ka naog. Hala, war ba sa umpong. Sige na, naog. Lokso Bing, basa bitaw ng juta. Dana pod, puso na pod. Kay kada kadalihok reels. Sige, sige. Oh, wait lang manang. Kigubot na. Oh, orang bibuha. Uno. To besa, wait lang manang, wait lang. Grabe nga ita oy. Diana, sawon ko no kay halarang lami ala giniti. Insa ni sa gingate. Tiaw! Seryoso? Hoy, nagkagubot man mo! Badlan di mo, te? Di, dadungan. Dadungan. Oh, what na ilami man. Ay! Adja, gina ako! Ay! Nangawak. Nangawak. Ay! Kisa na kauso. Halarang laming alagi. Buntag. Uy, wanay sa usaw. Wala ba'y bugtok? Pastilan ni mga tawana. Nangawat sabi ka. Nanay pa mo sa kita. Ikaw mo kulit ang ija. Daghan mo tas pang sumunan. Pila ta ka buhok siya. 2, 3, 4, 5. Naday po ba kayo nakabidyo? Oh, dia. Huli CCTV. Kinawa sa puso. Wala. Kinawat ko. Puro. Kinawat. Tagas. Ramantali ning duaw na. Arang guwangan natin, oh. Pagdada na isang kwan. Ay, di na pwede si Pion. Ay, senyorita day na ay. Adi dahil ni lakatan. Senyorita na og mahinugan na na. Og mahinog na day ay. Mo ato na bakas bay ay. Oh. Manglo dahil nagsipian. Mahinog. Mura day pagsidya, leuran, aw. Dan na po, sige panubaw, war may kakargahan. Wait lang manang, kay Reels. Ayan. Ganyan talaga ang buhay ng probinsya. Dami makukuha. Grabe, oh. Sana all. Tapos ila, oh, bulanghoy pa ila, oh. Grabe, di dito mabuntas daning natas kabukiran. Naghatod naman ta ako black sa puti pero daghan may pinadunan. Na. Ah, may ding durian. Ay, di pa Oh, durian dahil na. may durian. Aray. May durian. Oo, durian bitaw. May durian. Di ah. Aka na si Jang mura upuan. Napay biyabas. Durian. Durian. Biyabas. So ay kay Mito po na to. Kay Mito na. Kumbati mo mga binajihan. La, mga binajihan. Mga binajihan. Tuwa. Ang
Mm. Para mag-uwi naman din. Ha? Gamay rin unod. Na may unod. Dako. Oh, batamban ng ahong kuha kakao. Manguha mi. Dani ka tong nanghinlo kag kakao tay Dani. Ganito po tayo. Ayun, ganito po tayo. Nakaupo. Katakata daw, ani yung imong biyanan dali, wala di ay. Ha, gitawad eh? Di na nanguha, naraman ti nanguha mi ma pero gitamnan man pagbalik. Sunod na to, dako imo na to. Puti di ay ni. Hi guys, nauli na day mi bingbing gikan mi dadtos amo ra butong mga ijaan. Kay kuan man to, ag ijang anak dito igaga man na kaburato man pud to. Jada ko daras ubos, gikan mi dito sa ila kay naghatid lay ko og black sa puti. Naghatid ko og black sa puti sa ila ha guys. Hapang gibas bingbing kay ron pud laajan daras bay. Anja kay timingan pud nga nagkagubot kay da lagi hasing sud silang bahay, amo panggipangita-ngita. Pag napatay ra aghas pero ano nagikuas video guys kay bawal. Hadlik ko aghas kay musukol. Diya mo to paghahuman pagkaghas nangit magsuman ko sila balanghoy kay na birthday ugma. Nga mig balanghoy sa pa may nakaabot sa balanghoyan da may nangka. Amanggi kuha gisaka kay talihinog na. Nya ning uli kog una kay magsundo mo kong liksi. Dako daras ubos kay magkuha kog malbiri kay nangadto to sa atian-an og malbiri kanang itanang may ba paliwat ko na siya. Dako daras ubos da magkuha ko. Unya og makuha na nas liksi balik ko adto kay magsuman mi og bulanghoy. Ta nagkuha lagi ko ning tiwas og tabang kay na mas oras kuha na nas liksi sa ora ba pay kurente ron. Di pwede di masundo si liksi kay bugat ag bag. Luoy. Kanang landin mga sundo. Nanguha pa kus bunga dia kay sayang man dia. Ako magkuha sa ko guys, malbiri ani hatad. Hatag na unja kay ug adto ra ba kus ila, pinangga ko kadto dadto nila. Magding og saging. Mabusog jud ko pirmig adto kus ila. Raming lami alag ila dito guys kay ra daghan saging. Mabusog jud ko adto kus ila. Nasa ning butang dali. Apat silang patilawan na rin bungang gamay. Arong makaibaw din sila maunang lami sa malbiri. Ja, kuan raman ni siya, daghan raman ni siya og sanga, mo ni ang pangputlon. Ihatag adtong atian-an og natibiki. Magputol sa ko kay hapit na pag-oras, na pang sundoon si Lexi. Darag amang black sa puti guys, dako na, kalos Ginoo. Darag ang gikuha guys, malbiri. Nangato kog malbiri na kay mga tian-an ay. Daw. Ha, dapat nagpasyon ay. Kari pasyon ni. Magkuha sa kong Lexi guys. Yan, nasundo na nas Lexi guys. Uy, wa mo amin ni tatay ah. Ning palit ko og suman nga bulanghoy da. Kakarnan na jud ko. Luoy mang pagnaninda hapon na. Init para ba noon ni. Tagjis ag buok dagko. Tay, kaya kag suman bulanghoy tay. Tay, suman bulanghoy. Da, ang tilawan. Dara guys, dari ko magkaon kay ag sa sud ngit-ngit. Kay way kurente hinja pang alas 6 mo balik. Do. Kanta guys. Nag-jis ni dagko. Pag-ilis sabi ko. Nagsapatos kay baw na kag-asa butangan nagsapatos. Do! Hodo! Tana! Mukaan mo daring ang gikaan, lami ka do. Mukaan mo dari, oh. Ay makabuok ang gipalit. Do, oh. Te, oh. Bulanghoy. Ha, ma'am. Hado ko lang ha. Ito dito. Tagay dodo. Sinanay po. Tagsa si Ate Alex sinanay. Kaya di mas liksi mo kaan. Kanang banding nga, tagal ko sa dagap. Mary Joy. Ang kinos ko ba na ito? Saan na? Yami, kay init pa.
Be, muit ka, be? Ay, may ba? Mga bata kay ganyan. Humok. Di, mas liksi mo ka ang yan eh. Bawo nang sa mga bata. Kaya na kami. Mula kami dudok kay mukha mis ijang gipalit nga baktin. Haraman. Buntas man ko. Magkuha sa mis baktin. Mapalit mo siya baktin. Sana daw! Oh! Salamat sa sobre. Kuya Berhelio Barato. Kumari tagi siya guys. Salamat. Hami bro. Iyo kami pili kay pareharan. Di pareharan po. Daan na. Kana mo na pintil pin. Kana mo atubangan. Amam siguro na. Nasuwat. Naskilid ko na butang. Kato. Murag na item siyang kilid. Mga cute. Raba. Kana na. Dagko aja sisang ko ano. Hmm. Dagko ka jo. Buyag. Okay ni og di parang kwat 3,000 kinito sa dali. Oh, mahal magbaboy. Para kapuraman kita mo ko di. Buyag ka jo. Kana. Murag taspi ka sa gidang suwat. Nakuha na siguro. Na, ya diwa. Ana. Ya pintin gamay. Kana. Kato. Hindagan. Na sigili na kato. Nablay suwat. Na. Ug ito mura na ni dyan. Oh, kana. Kani. Kaya isa ang tapad. Tari. Ang nami item sa danggan. Kilid mo kuno gisuwat. Ah, kilid. Ini. Baji. Ah, mula ito na. Ang kana tiyo. Kana. Oh, kana. Diyan na. Diyan na gijahang. New habibi. Namlagi na blue do. Hani man siya na GSM. Di, kuha sa manok na. Diyan po di buong. Diyan na ijang new habibi. Nay! Diyan na ijang new habibi. Hindi ka na basag. Mulusot ba na do? Na. Mubo ra man na imong kuan. Welcome home. Biik-ik. Sige daw kumpiyansa di ka na imong. Dako na pud nahi. Mubo ra imong purtahan do. Mulusot na. Di anang dugangan pa na. Tig tubig. Pinabarag ng tatudo. Pinabarag ng Di ako nang dugangan. Ala ko, tikang ganda na siya. Buyag. Buyag. Buyag buyag. Nalibang mo? Startex ko nun ay. Static. Ay, starter na. Na, nalibang naman diretso. Pinito. Kamu may mapalit. Hala ka do. Hindi pa nakasaka diha. Na. Ing nakugdi. Atang isagsin. Diwa ka di ka mas nasadip ka buhat ni. Pinabarog ng ta. Di atang isagsin taghuat ba kay palitan pa mo naglawog. Wala di mo ra ka pinabarog. And I thank you.